Basta mo pakita gani si Jesus, ang iya dayong isulti ang kalinaw, manaa kaninyo. Sa misa sad, ang ato yung isulti pasiuna dayon, ang kalinaw sa Ginoo. Lingyay mong tupad, ing na malinawon kakaron. Malinawon. Kinsa may mahimong malinawon, matud pas unang pagbasa og sa atong ebanghelyo, kanang magtuman gyud unsay plano, unsay gisultis Ginoo. Pinaagis mga propeta, pinaagi ni Moises og pinaagi ni Jesus. Magtuman ganita ng ilang gisulti, malinawon gyud ta. Pero mosupak ganita, anha gidiha ang troubles. Pareha ra ba aning naiplano no, kanang plano mag-construct og balay, mga building, tag-as man kay nato mga buildings karon dinhis Pilipinas, perting daghanang building tag-as kayo. Kon ang mga engineers motuman lang gyud sa plano nga gilatid sa kanana ang ilang gihimo nga kanang plano, building plan, architectural, structural, unsa pa na diha, civil nga mga plano, malinawon kitang mopuyo sa building. Kay kahibaw man ta nga lig-on kay nagsubay sa plano. Pero din aga ni musubay sa plano, managana kita. Lingian sa imong tupad. Ing na nagsubay ka sa plano. Ing na ba? Ing na nagsubay ka sa plano. Kanang color sa imong buhok, plano na sa Ginoo. Kanang purmas imo rong kilay, plano na sa Ginoo. Kanang imong relasyon karon, kanang imo rong gisigihag text, sigihan imong tawag-tawag, nasubay na sa plano sa Ginoo. Kanang imong gitupad og higda karon, plano na sa Ginoo. Karong May 1 magkasalta og nga 60 ka parisan, dugay nang nagpuyo-puyo. Wa kasubay sa planos Ginoo. May gani karon kay musubay na sila sa planos Ginoo. Karon sang Sabado, ikatulo na tong nobinaryo, na atay pang-confirma dinhi. Mga pila na sila kabo? 600? Mga 600 kapin atong konfirmahan. Kanang pag-confirma, pasabot ni confirm na ta sa planos Ginoo. Mao na nga musubay na ta sa planos Ginoo. Dili kay konfirma lang kay requirement sa bani og mo kasal ni ana, dili. Kanang pagpakasal plano man nas Ginoo. Kana sang paghimog bata, plano sa nas Ginoo. Hay may maguna, himog bata o kasal. Kaya ang planos Ginoo naman ay phase 1, phase 2, phase 3. Hay may maguna be kung magtukod kag building, ang foundation o ang architectural. Tubag. Sige, ato na lang simpolon. Hay may maguna kung magtukod kag balay, haligi o atop. Ang pundasyon importante kayo. Karon ang atong dinhi San Vicente Proper Chapel na bag-o na tagkapilya diha. Unsa may una natong gibuhat? Ang yuta. Ato sang gipalit ang yuta. 500 square meters na. Kay kung mutukod tagkapilya niya ang yuta dili ato, basig ipaibot. Niya paghuman na yuta. Ato dayong giabunuhan. Na dugay-dugay sa tong abono nga human gikautan dayon tukuran day haligi na di aron nga pista na ni karon kaon na taani. Karong adlaw mo yatong pista dinhi sa Proper San Vicente Chapel kay mao man na siya ato gyung kapilya nga diha nagsigig hugop sukad pas una mga 100 years naman tingali na no. Pila na nakatuig? Mga 100. Ako kibaw, basta 100 kapin, daghan na kayo nangamatay diyan ng kapilyahan, mga membro.
Karon gani ang mga present ka membro daghan naman sandi na kayo ka maong mulakaw. Pero sige gyud, padayon. No, katapusang Huwebes na sa Abril ang pista. Dinis atong simbahan kaning parokya nga nahimong bunga sa nagdebosyon aning niyang atong kapilya sa una, nahimo na rong parokya San Vicente Parish, San Vicente Ferrer Parish, 12 patakatuig. Ang plano sa Ginoo nato, matud pa diri sa atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo, nga mag-antos gyud ta. Mag-antos. Kana gyud unang planos Ginoo. Dinhis kalibutan, kinahanglan gyud ta mag-antos. Gilingay mong tupad. Ing na musubay ka ng plano ha. Nya kinsa tong mulikay sa pag-antos, maratol gyud, ma-stress. Mao ginay una, mao na si Hesus, iya gitong gidawat ang pag-antos. Mao nang wa ma-stress. Si Maria gidawat sa niyang pag-antos. Ang mga santos midawat sa pag-antos, malinawon kay sila. Ikaduha, kinahanglan gid tang mamatay. Simple ra kayo ang gisulti ni Hesus. Dili ba ngano mamong naratol man mo, dili ba mo may giingon sa kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos gyud og mamatay? Di ba? Gilingay mong tupad. Ing nakaabot pa ka sa ikasiyam nga nobinaryo. Ing na kono. Primero maron, pangutan na ba? Ing nakaabot ka? Ana. Og moingon gani na siya, ang Ginoo ray mag-igo kung kanus-an niya iya kong paabuton, sa to pa ready na siya nga mamatay. Og kanang tao nga andam nang mamatay, malinawon kay na. Pero kanang tao nga mo lugnot ba, di gustong mamatay, kana ratol gina. Ratol. Ikatulo nga planos Ginoo, humanta mamatay, mabanhaw. Og maoni ang pinakanindot, kay nag-andam siya og pagkabanhaw. Og unsa man ning pagkabanhaw, mao na ni ang kalipay nga way katapusan, wan agi pag-antos og wa na say kamatayon. So kana diayng kalipay nga atong gipangita, kana diayng kinabuhi nga atong gipangita, makabot ra day na nato humanta mag-antos og mamatay. Maunay package sa Ginoo. Kung di ganita mo antos, dili ta gustong mamatay, wa sa tay tinuod nga kalipay og tinuod nga kinabuhi. Mo nang niingon bitatas atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ngano man, kay siya ang Dios, pero miantos og nagpakamatay aron mabanhaw. Mga asawa nga ni aron dinhi og kanang naas online, andam na ba mong malipay kuyog sa inyong bana? Andam mo? Uy, tubag. Og andam na mo, pag-antos mo, antusa ng inyong bana, aron mo malipay. Mausad ang mga bana, aron mo malipay, antusa gina inyong asawa. Kamusang mga ginikanan, andam ba mong malipay sa inyong mga anak? O antusa na ng inyong mga anak? Niya kamong mga parishioners, andam na ba mong malipay? Dinis atong parokya, andam mo, dili. Palita ang mga slots. Antusa gyud palit ang slot, no? Na nga, ako mong taga-agamayng update kay narabay ni text na ko, Padiroy, sige, update ng imong kuan, imong slot, kay ganahan may maminaw. Problema, ganahan baka mo palit. Sige. Nihunong naman kong update nga kanang klaro. Sige, mauna ni atong update ha. Atong SBF DAG para sa kumbinto.
55,562 na atong halin. Naapay 4,438 nga available, tag 500 pesos per slot. Kana, antuson tanig palit. Nya doon na ni siya 16 slot challenge, nga tag 8,520 na sad ang atong nadawat. Daghan-daghan na. Ang atong haligi para ni Mama Mary, katong HPMM, para ni Father Arnel Ponce, ala, jutay na lang yung kayong. 10,852 na atong halin, 1,148 na lang ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 20 slot challenge, nga tag 2,091 na ang atong nadawat. Nya kining atong paras pista, sugod na rabata karon, mga napo na lang kaadlaw gikan karon, mahurot na nip, pero daghan pa kitag palitonon, pero musalig man gyud ko nga daghang moantos og palit ani. So ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin 30,192 na ka slots. Naapay 39,808 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge, kay ikadusi maron natong pista, 1,200 per challenge. 925 na sad ang atong nadawat. Pakpakan na to, ang atong namalit og slot. Salamat kayo. Iniingon ako, padir, wa ka maratol, kadako pa ng slots, palitonon, unya, pista na, nako, di ko maratol, andam kong muantos. Yan, naamasan mo, nga di sad maratol og palit kada adlaw, no? Wana, so good nagratol. Nay nangutanan ako, pader, tagpila man gyud challenge o ang challenge akong paliton. Sige, kung ordinary tagsa lang mo ka slot sa kaning tulo ka slots nato sa pagkakaron, 700 ang inyong magasto kung palitan ninyong tagsa ka slots. Nya kung tagsa ka challenge ang inyong paliton aning tulo ka challenges, 11,200 ang magasto. Kaya gusto mong challenge, kay ubay-ubay mo grasya, palit mo. Pwede magani i-times 3 ninyo ang challenge. Pila man? 11,200 times 3. Pila man na siya? Di magi mo ka mo kwenta. Mga igsoon, usbon ako, ang atong tema, San Vicente Ferrer, Ligon, og Sulondon, nga kauban sa magpapanaw nga magpapanaw sa paglaom. Si San Vicente Ferrer ni Antos hangtod sa kamatayon, sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayo og mga masakiton, sa pagpapahawa og mga yawa, to the point nga naghimo siya daghan kay mga milagro. Nganuman kay nagtuman siya sa sugo sa Ginoo. Kung ato ning i-relate sa atong kinabuhi karon nga politikanhon, kay padong naman tas eleksyon, mga 17 days naman lang, eleksyon na. Mangita tag mga tao, mga kandidato o kandidata sa atong nasod nga senador hangtod sa konsihal. Kanang kamao bitang moantos, kamaong magpakamatay para sa atong nasod. Nana ba mo'y nakitaan? Ilhan na nimo ang moantos, nga naman, una, di na sila magbalhin-balhin og partido. Kanang moantos sila ba? Pagbarog kung unsay ilang baruganan. Nya dili sana mag-usab-usab ang ilang saad. Dili tingali yun makumpleto nilag tuman, pero naagi diha ang ilang rumbo. Dili ba mag-usab-usab? Saad karon, nya inigling ko, dili tumanon. Kanang musaad gani ka, bahala matuman nimo ang 50% ba, 80% ba, kay wa man gyud makatuman og 100% kay di man ta perfect. Pero kanang imong rumbo na adiha, dili kay musaad karon panahos eleksyon, magkumpanya, daghan kay saad, iniglingkod, mahilom. Inigsunod na sang eleksyon, mubalik na sang saad. Pagka di na maayo. Kinsa maron sa Team Marcos o sa Team Duterte, kinsa Manila ang atong matawag nga moantos gyud pagtuman sa ilang plano.
nya magpakamatay para pagtuman sa ilang plano. Ay nalamog tubag. Kana mo'y atong sundon. Pero kanang mag-usab-usab, usab-usab og partido, layat diri, layat dito, layat diri, layat dito, ato na nang kuhaon oy. Mga wa nay baruganan. Dili ka maong muantos pagtuman sa ilang gisaad o gipanumpaan. Para ko ninyo mga asawa, ganahan mo sa inyong bana, nga nisaad ninyo pagkasal, unya karon magsigig tabok ngadto sa silingan. Ganahan mo ana? Hoy mga asawa, kusga. Suko naman gani mo. Tinubagan pa lang daan, suko na. Kamo sa mga bana, ganahan mo ng inyong asawa nga, saad ninyo, unya, inigabot na ikaminyo na, purti kayaw-yawan. Nya, mga bit pag yun usahay. Ganahan mo anak, mga bana. Di, oy. Kana yung mo antos yung kas imong saad. Muna, kung makapili gani mo, nga kani si Duterte, ni antos ni iyang saad, unya iyang gituman o gipakamatyan, ang tanan nga naas linya ni Duterte, ato nang suportahan, kay puparihan na sila kinaiya. Kung si Marcos, mao say nagbuhat anang maong pagtuman sa saad, nga ni antos o gustong magpakamatay pagtuman sa iyang saad nato, ang tanan sang nakalinya diha ni Marcos, atong suportahan. Nya naman sa mga independente, ato sang tan-aon, ila-ilahon, kung doon na basa na sila gisaad, ug andam basa silang muantos og magpakamatay sa ilang gisaad. Kay wa man sila gisaad karong bati, pulos nindot oy. Pulos gyud nindot. Pero ang problema iniglingkod na, di na sila kamaong muantos og magpakamatay sa ilang gisaad. Lahi ni Kristo. Pagsaad ni Kristo nga iya tang luwason og andam siyang mualagad og magpakamatay para nato, iya ginang gituman. Mo nang iyang gi-remind pagbalik, hinomdumi ninyo ang kasulatan, hinomdumi ninyo ang gisulti nako kaninyo kaniadto, samtang uban pa ako kaninyo. Gi katapusang lingi sa imong tupad, ingna antuso na nato ang pagpalit og slat. Ingna saad man ni nato palitag slat, antuson tani og pakamatyan tani, labi na gining para sa atong pista, ha? Tag 100 ra ni nya ang challenge 1,200. Kamo nay mag-igo ani.